Barangay Sigayan sa Dakbayan sa Dapitan, makakabinipisyo na po sa water system project ni Governor Uy. Alang sa dugang detalye, atong paminawon si Regine Cabilin. Sukad na himong barangay ang Sigayan dinhi sa Dakbayan sa Dapitan, karon pa makabaton og limpyong tubig ang mga katawhan dinhi. Mibuswak na og makapahimulos na unya sa limpyo ug kusog nga supply sa tubig ang mga katawhan sa Barangay Sigayan, Dapitan City, pinaagi sa water system project sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Roberto Uy. Kaniadtong Disyembre 20 ning tuiga, pinaagi sa Provincial Engineering Office Waterworks Team, nibuswak ang limpyong tubig dito sa naisgutang barangay nga adunay gikusgon nga 12 ngadto sa 15 litros kada segundo gikan sa gilawmon nga 300 feet. Si former Dapitan City Engineer June Galliposo ang mipahayag sa iyang dakong pagpasalamat sa gobernador sa probinsya sa paghatag kanila ni ining dakong proyekto nga nagkantidad og 3.5 million pesos ingon man sa mga naunanang mga proyekto sa kagamhanang probinsyal nga gibubuo ngadto sa ilang barangay. Governor Uy, salamat kayo. Salamat gid sa imong kaayo. Salamat sa imong pagtan-aw sa Barangay Sigayan nga imo gyud giatiman sila. Kirong panahon na kay dugay na kayong panahon din sa Barangay Sigayan, pila na nagdumala ni Dakbayan sa Dapitan, nga wala yun makathin nila. Kundili, ikaw na yun, Governor Uy, salamat! Sa pakighinabi kang Barangay Konsehal Julito Ibukar, iyang gipasalamatan si Vice Mayor Jimboy Chan, kinsa midonar sa 200 square meters nga luna, diin pagatukuron ng usa ka elevated tank nga adunay kapasidad nga 31,600 ka litros ug chlorinator house ingon man perimeter fence. Nang hinautusab ang konsehal nga mahatagan usab sila sa road concreting gikan sa Barangay Asiñero hangtod sa Barangay San Francisco nga naglangkob sa kapin kun kulang 10 kilometros, covered court ug home economics building. Sanglit kining mga proyektuha nakaung-ung naman ug kini pagasugdan na sunod tuig. Salamatan po na ako si Vice Mayor Jimboy Chan nga ping-donate sa diri sa iyang kuan yuta diri sa Sigayan. Nagiaraw ka na mo aning kuan drilling water system. Muling dako po salamat Vice og sa imo pong mga tito diri sa Alan Bamonde og ni Liberty Bamonde si Jing Chan. Salamat pig dako nga nanaging donate sa tubig nga makaligo na me. Og sa mubaba pa mga proyekto ni Gob, salamat po rin og sa iyang umaabot nga road concreting Asiñero to San Francisco, mga 10 kilometer puda dayon og usapod kanang among ihanyo sa covered court sa Barangay Sigayan nga matagaan tapod me dire. Mapasalamaton usab si Mr. Diosdado Pituco, residente sa Barangay Sigayan, nga miabot na gyud sa ilang barangay ang maong kaayuhan nga iya lamang gihandom sulod sa pila ka dekada. Salamat jud ko nga abot gyud karon dayon ng tubiga kay ilaan man yung sigud ba. Di ko na maabot og Disyembre. Nauna man no, na kuan man noon naabot man dayon. Pasalamat jud ko ni Gob nga sa iyang gihatag na mong kaayuhan sa among barangay. Pila na edad na karon sa 66 na. Karon pa lang naabot ng tubig. Atul usab sa maong katumanan sa nasangpit nga proyekto sa probinsya, malipayong nakiglambigit sila Konsehal Maribeth G. Amparado, Konsehal Magdalena Lopez ug Konsehal Charlene Espahe. Gikan dinhi sa Barangay Sigayan, Dakbayan sa Dapitan, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakaling kalambuan ng atong probinsya. Ilike kung i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Stephen Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.